VIP Tour 2026 gipahigayon. Italya sa report zero nato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdanaro. Live report. Yes, ang kagamanan sa probinsya Sugbo ubos sa punuan ni Governor Pamela Pambari 4 pinagi Cebu Provincial Tourism Office kon PTO ni dawat og moabot sa 292 ka mga individual og partisipante sa Philippine-American sa very important Pinoy kon VIP tour sa tuig 2026 diri mismo sa probinsya Sugbo. Atol sa unang adlaw silang pagbisita sa Sugbo nitong Biyernes, Hulyo 17 tuig 2026, ang highlight sa ilang biyahe mo ang nindot nga turismo sa mga bahin sa probinsya Sugbo. Ang mga delegado nakasuway sa nabantog ng mga atraksyon sa tibok kalibutan sama sa canyoneering sa lungsod sa Badyan, Sardines Run sa lungsod sa Malboal ug ang nabantog nga whale watching diya mismo sa lungsod sa Oslob. Ubang gibisita sa mga turista mga historical site sa lungsod sa Buloon, Argao ug Dakbayan sa Karkar nga mga nagsentro sa heritage o culinary kun pagkaon aron pagpanindot pagyud sa kasinatian sa mga delegado. Ang Cebu Provincial Tourism Office nag-organisa og VIP Bazaar dito mismo sa Dusit Tani Mactan Cebu Resort nga napakita sa mga kabasikar mong produkto sa Sugbo. Makita usab sa bazaar ang mga delicacy, fashion, handicraft ug uban pang produktong Sugboanon. Ang very important Pinoy kon VIP tour usa sa ka-flagship program sa Department of Foreign Affairs ug Department of Tourism aron maghatag og palayong koneksyon sa mga Pinoy ngadto sa abroad sa ilang gikanan, pinaagi sa mga cultural ug tourism nga magsatian lokop nasod. Sa ato mga katropa diha nga nakalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapagtan sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kinang katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.